ulam sa panlasa sa probinsya. Atong gihimo karon is magkilaw ta og danggit. Kinilaw na danggit. Simple lang atong panlasa karon para sa atong presko at kinilaw nga danggit, bombay o luya, pati sibuyas. Okay, ang atong mga sangkap mao nang bombay, sibuyas, luya, ug atong pampalasa, asin, bitsin, suka, sili. Mao lang na, nga lang ka simple atong kinilaw na danggit. Atong pampalasa mao ang atong suka, asin, bitsin, atong mga lamas, bombay, luya, sili, ug sibuyas. Mao lang gyud na ang atong gisagol diha. Okay na siya. Mao na atong